Tayo di taperbangon, siyempre every morning agring ti 3:30, mapanjay pesto na, mapanagisagana ti ilar ko na. Kaya siyempre di panatag mati ko na nga, maramit ka sa kanya na, kati mangisagana ti ko amin alas 4 ang luto ti baga sa garasaw, tapos arunan na niya pangisaangan na ti kita kuana katate sumrek na ti manugang men nakita na nga nakakasyay nga kuha tinawagan na ka-uncle ni kay tata kastoy nakabagkil ti tali ko na ka pa. Siyempre, mas daon na tinakotang limtig tarupanan sa nakabagkal. Sino nga tamo ti makaiturot ti kasi nga nagsayat nga tao. Aw mat problema na no suicide ko ma. Uno nyaman. Ta isuna aw mat problema na ti pamilya na no ti financial aw mat problema na. Manang isagot mo, ti karoba mo na nyaman. Yung nainjal na kayat, di pa kwak ti kwarta na nga more than 30,000, awan di bursana. So nga, dahil ti may istoryak pala ka dagitoy, taro uraik ti kwa dagiti kwa, investigador. I-describe mo man, sir, no, kasano nga kabsat, ti kabsat tayo nga pimusay, sir. Iso ti mikapat nga kabsat ko nga lalaki. Nung kami nga kakabsat, iso ti mikapat. Kisyak nga kabsat na mikadwa ngayon nauna. Sa dapay maadyan na, manungan na nga may sa isuna, sa dwapi ti adyan na. Nung kami amin kakabsat. Ano klase nga kabsat iso na, sir? Ano klase nga kabsat suna? Kabsat nga. Ano klase nga kabsat managayat? Managayat, managparabor. Managparabor, ore utangam, ore kuang basta da kanya na, itig na. Nasaya ating tao dito kapsat ko, awan ti nasaksaktan na, awan no nyaman. Manaksid no, da sa bali nga nasaksaktan na, ngam na iti pa nag-observa ko ni kapsat ko, managtulong mo. So, usuan nyo pa nga kaya na iti... Kaya na. Agpakamatay, sir, kasi kumatay. Ahan na nga, siya ka na nga 110% nga nagpakamatay. Tori, ano pagsasalutsudo itintero darat, o ito yan kami nga baryo, amamuda ti kapsat ko nga Andring nga sa doon. Makakuha amin, parabor nga tao. Ludagi inom dito, ikan na para inom na. Awisin namin dito. Sir, nakadaw yan ng aminan nga agmay-maysa nga... how many years nga road? Kalpanti nga road. Alas 3:30 pumanaw dito yan. Mapanagipreparar agipapudot, agluto, tibagas, santo agupen ti alas 6. So awan kadwa na, sir, may mesa na lang talaga. Saan tulad kadwanan tuno alas 6? Alas 6. Mapanag ko na ito yung ilokat damo na jay kwan. Yung nakalokat ti likod dahil paglulutan na. So patsun tayo, sir, nga talaga nga aday tinang gandat nga nang papatay ka dati shot, tayo. nga may shot, di kwa. Patsit 99.9% ano dahil mano dito yun na kinay pa ng kwanag to. Ang pagkamatay man ti may nga tao hanga na ti handle lang ti freezer. Amoy mo ti picture na nga nahanga lang di jay. Ti may nga banag nga mindya mawatan no apay. Nga ikas dyan na kapsat ko. No, in-interest na nga tadya kwartana, uno, yung adamot ti gijarilaw na kada sing-sing na dito. May nga bulsa na. Did you ba sing-sing na, sir, saan na talaga nga isusuot? Did you pa sing-sing na sa... Dati bulsa na, agaraso mo ti bagas. Ikatan na no kasi. Ikatan na no ka. Siyay. Ti pagkasya, naburais ti bagas dito, bagas amin di jay ko. Tanok suicide ka, iburais mo, tanda bagas dito ko. Ito'y dagang napatingig pala yung rice cooker na kasi dyan. Siyempre, limaban dahil di pagtalyaw na siguro dahil sugat dito yun na. Hindi limtag dahil yun na. Siyempre, di siguro mamuna-uno ka. Siyempre, di ko adan. Pinukpok na siguro ti ulam na lumapang mat. So nga tinalyan dan.
Ang mat iti anyaman nga nakaririri na ti kalabas Masyak may sa awan ti amok. Ta kapat patay pa ti nagpinatay pa ti kapsat ko iso nga nagbakasyon na amit. Amam mo siguro nakagawad boy. Uwan sir. Lagi asawa na. So, punay matin. Taday ti malagminatay ti bubrandi tuyo kung nagpayon mas dawak ta. Hindi giinom kam di rabi nga talo kami. Talo tayo kakapsat yan nga giinom ko na. Pagyaman tayo kanya po Diyos, ang pwede narsing ka na tayo nga hindi magkakapsat kung na pima. So, naibaga na di Diyos. Uy, itatakil na kasi matay. Awan, unexpected na dyan nga nagmayari tayo kapsat ko. Awan mati kakuha na no takariri na partog ko man. Sambot na kasyamat nga na itay brutality na may andakan niya sa lababo yan. So nga jak mamati na dyan bagbagada nga no foul play. So kadati pa lang sir, anay iti mensahe tayo, iti publiko, lalo kadagiti ada iti likodan, allege, kadati pa lang nga napasama. Tila may baga, kadagitoy, awang pa ti kung panunod ti masinan awan ti may bagak nga suspect kuno anyaman ako agur oray kami ti resulta kadagiti nagimbestiga kindagiti soko anang kwa total amuda met nga kasto iti ng pasamak so nga hami nga ununaan ti desisyon ti soko no anyaman ti obserbasyon da. So nga iyor oray mi kumati na saya ata pa nagimbestiga met ti kwa buti kasta mabang-arang kami mat nga pamilya na. No na iti bagada nga palplay na anda kanyada na jay so pamati na no siyak pamatik na jay donor na kada ko so la dayay timibag kapela kada kay sapay ko mata matuntun dyan nagkuhan no adaman nagaramid no kwa ada nagmandar awan ti makuamin na tanan mo yung matun hantay mabukot ti hantay matigim ti biag talaga kasta no siya kamay sa no matay may isang tao hangkas diya kumamat pakatayin ti may isang tao takas la pinagbalinda nga baboy diya kapsat ko nga tinaliyanda nga diya may baga ori si kamot, ma'am, makitam takwa. Picture. So nga, sapay ko ma. Tamalaw-lawag ang lang, digiti kinaramid, uno anyaman nga kwa. At si investigasyon. Tapos napikastak kwa. So nga, pasinsyada, no, dahil ti kakwata, nga kaya ka-autopsy. Kasyamat, amukmat ti sugat na. Aming nagkamit. No suicide nga kunada han nakamamati mo. Han nakamamati. Para kanyak laing. Nakita ti mismo siya ti nakakita siya ti mo nang napabiyay. Nga kwa nigamak peta pulsunan ng awanen nakagat na dilanan. So nga sino kumamati agpakamatay nga kasta ka